Binag na yung mga liso, dagko na kayo. Sinta ta natin. Magkuungaman ka natin. Rin ako, be. Kari. Ano lang usat eh? Ha? Lumiyaw mahalos na biyo. Pila dito eh. Ang G's, wala tag 5. Buyas ron. Mahal na dek sibuyas. Mahal na dahil. Mahal ang sibuyas na. Oras tag 5 tag 40 tambangan ang 5. Grabe, mahal. Salamat, Nay. Lit mig sukang tiba. Dami mo na sasawan. Sawag buwad. Mainit tayo, ulay kimikan. Uwa nga saging mo. Ano nga saging nga. Pagkamuti. May kamuti pa rito ha. Tak. Itak. Kasi gagawan gabi eh. Kuhaan sana mo ako ni Papa guys. Pensyon kiting bayad na po kurentig tubig. Ang bayad. Nakakajong tabang ang pensyon ni Papa. Si tuk-tuk gapon din na si tuk-tuk. Hi guys, masabutang disong tanan nakauli na magikan sa merkado. Starring man yung mga tubig yan ni Gian eh. Namalit magsuka nga. Tuba guys. Narang kahumot. Malit ko kuhan pipino. Karihang lutoon. Pakbit o karing palidya. Asa ni nga kuhanan guys, limpiyuhan. Hi guys, good morning guys. Mag-isa na ta. Kani ka brown ni nga tanaw. Nagbumbay dito nga kay lamas ko na sa palidya. Nag-uol ko sa kuhan guys na BP ni mama na 160. Hindi mo kailangan sa buwan kung ano pang kami kailangan dito sa mga Edad niya. Hindi mo makulang ta kay Puyo kaya ng BP mo taas. Magula man ta kaya yung BP sa 120 naman ko. Nagano mo taas. Kamatis biya ko ni mama bebe. Ang iyo kay batang natagalis palidya. Kami ginamos ma. Ikaw ginamos na, pakanan na ginamos siya. Mami ite, pakanan ginamos. Hindi pwede. Hindi ka pwede kay magkuha na po niya ka. Ano guys, sagatang kuhan guys, pakbit guys. Paborito ni na mo, bisag way ka nang naisagol, bisag pinasagol na karne. Lamig gihapon. Ano guys, luto na gang pakbit. Hanap po yung sunod ang kuhan, palidya. Pakbit lang mga ka. Luto na kasi ang pakbit. Paborito niya. Matik man. Yan na guys, luto na kasi ang pakbit. Ang palidya na lang may ang lutoon.
Nagkuhan pa dito gahos. Okra guys, lagaon. Sakto na kamatis na okra. May pakbit, aguroy. Ini sayo naman guys. Yung tok-tok. Ano ito gandron? Pili ka sa imo ha. Pili dahil kaya mo na isuroy. Isuroy na may bligya kay ano lang ka. Kapag ito malagi ka sa putput. Kapalit. Magluto natin sa kwan guys, palidya. Bakit yung mag-isip mo bukan magagalaga rin? Ano gina ito? Papurma-purma rin isa na sa bana. Perning labas. Sige mo papurma isa sa bana, dubok. Munang kinsog kayo sa ulo. Kaya yung kinawan nila yung kinawan. Pag di kami, bulay. Oo. Pinaliyad ah. Ingon ang tambok. Street body. Coca-Cola body lagi diri. Pero diri sa likod. Garit way street. Ang likod rin yan ako tabingi. Insert pa ako. Tama niya. Ito sa isdan. Oh. Wait. Ang siroon. Yan ang cook natin. Si Ma'am Universe. Wait. Insert pa more. Oh. Nag-insert. Uy, hindi ko napansin na. Naka-lipstick ah. Ayos ah. Siyempre, pila nakadlaw ay ayos. Lucian na. Ang ulam. Hasta kusinira, pwede na yung ulam. Suot na, wala. Kusinira, pwede yung ulam. Tignan niyang mabuti. Huwag yung kukurap. Ayaw mo na. Mabunalan na ka. Huwag kayong kukurap guys. Huwag kayong kukurap. Tignan mabuti. Huwag kayong kukurap guys ha. Tignan niyo mabuti. Pag nakatalikod, walang kurbada. Pero pag naka-side view, kurbadang kurbada. Mga kuan ba? Blind curve. Blind curve ba isa? Tamay-tamay naman ganita kay tambot na. Street body sabi. Oh. Talikod. Asa ang kurbada? Oh, kurbada na. Ini talikod, street kaya tuwing. Yung dami nakakatawa na na. Maluni mo eh. May nagmatubang. Oh. Nagmatubang. Ang katubang, bulkan. Di na niyo mabili niyo yung favorite bag. Pero may dala-dala. Muna ebidensya. Binite sa unsa. Sige kang sinog ba? Nagutom na ko. Kapit naman rin maluto. Ang kusinira eh. Kung na ang kusinira, kung kayo tayo maghira, magpasunod-suno. Pinatagilid, pinatalikod. Ang ikaw. Siguro mo din ka na. Lingkod. Buat mo din ka. Luto na. Hello ya guys. Hindi na yung tawat at na maluto. Ito na. Kuhan. Nagbuhat ang tuwaan. Sabangan man ka. Dikdikan kang din kang din. Kaya sa bulag ka rin ba kay inihap na magbulad. Sila man eh. Pat. Na ano, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Tagpilang mo sana, 50 pesos mga. Ano, 22 ra ka buok. Tagdos? Sobra pa? Hindi kayo magka-istorya. Ikaw. Pakibatasan na. Itaranduan na. Sira ulo to. Bantay bitawa. Sige. Kaya dyan kasi. Sige, istorya. Saba man. Paitan. Pinta ko ng istorya guys. Kulang na lang yun. Bumalit ko kay istorya. Bumili ka ng kausap mo.
Hilawin na. Luto na ni be. Sige naman ka dito taba. Rinita. Ini butang luwag. Luto na ni be. Luto na. Ate nang kaunon. Bali na to. Ay di ara na kay sa kabila na ko magkuha. Para nakatoy din ni be. Wala. Ay sa mga tulong yung luto. Yung prito na ko buwan. Nga niyaging adlaw guys, ang yan trip. Sugba-sugba. Pang mayaman ang trip niya ngayon. Gulay na lang siya gagawan. Gulay-gulay lang siya. Luto na guys, agad lang palidya. Magkuha na lang tapito. Akong cook guys, Coca-Cola. Coca-Cola ang body. Ang naong Pepsi. Coca-Cola body. Ang naong Pepsi. Ito mo na. Kini na. Bilisan. Wala ko kakahiwa o ko naman. Sige na mo. Muna, sige lang makadir, Jojo. Kaliha. Narakang kong imantay. Wala ko kayo gina. Laking buhat, imantay dyan. Tagka na pong maubos ni kuwara ni na kanin. So yun nga ba sa mag-diet na ko. Sukad lungan bulana mag-diet ko. Mag-diet ko na siya. Mag-comment lang sa diet. Tuhog, buwan. Ay ang diet niya guys. Diba mo guys ang diet niya. Ato sukad og kanon. Mahal yan siya. Yung kanon yung plato. Gaway ra po ito kong kanon. Gawin ko na yung kanon. Yung gawin lagi kayo ni. Gutumon ko rin sa'yo. Ba't mo sa kabaan? I-booking natin kadaan. Ito, may tig-booking. Hindi naman ko ng bookingan. Sobrang Diba, na guys? Hindi naman ko ng bookingan. Ano na siya guys? Huwag sandukan niyo muna siya. Muna na siya na. Igamay ra ko na kayang kanon. Dali ra ko na siya putasan. Hindi ka ganahan yung mga asawa tambot na limita kang siksi. Ba't naabot sa kwento niya? Pagkaon natin ni Soriana. Hindi mo mang gayton. Alam sa ko na siya. Nga na ko na ito. Nasa ko naman siya dayton ko no. Nahita ka rin siya guys. Nga na ko na dayton siya. Hala. Kuya, wag. Tama sa iyo be. Hindi, sige lang makadagjojo. Huwag magyapong katuman. Gangahag lang na yung mga naong. Grabe. Grabe magkalangit mo eh. Grabe. Personal. Personal ka na. Sige lang makadagjojo. Hindi lang ako pangilabot sa mga asawa. Guys, ang personal na siya. Ano ba, Bi? Ano lang to? For entertainment only. Walang personalan. Ikaw no yung personal. Kaya mo naman ang ipangbuting na nga po ang mga personal na kuan. Alam mo, Bi, diba sabi mo, walang tago-tago, walang kwanto. Talagang walang personalan ba? Kumbaga, trabaho lamang. Trabaho lang, wala personalan. Hindi ko apil ka. Hindi apil uy. Naminaw din siya citizen. Malamig ka na ng tambok. Di ba malamig tambok, manok? Oh, atingog siya oh. Kaysa niwang. Mas maganda kayo yan kuan. Paniwang. Ay, niwang. Ang Tagalog na. Mas maganda yung kaniwang ha. Okay naman yung ngawag sa hindi man kanya sa tambok dili sa niwang. Si Boy Kaniwang. Okay lang yan sa kaniwang. Junjunay. Hindi pa namay. Ano yung gingo na? Sa mata. Pareha dito mong lawa. Wa may kuan ninyo pareha mong lawa. Ano yung gingo diyan na? Sa mata na lang. Magabi, walang personalan to, Bi. Sinalo sa mata na. Alam mo oy.
lagi ko ilabti kay maitik mas mama. Ilabtan. Igotom na ko ma. Napit taga-kampi. Wala nang personalan. Nakoy taga-kampi, si mama ang taga-kampi. Tungas tasa ara ko na iyang ipakahon na ho, makitambok na kuno ko. Sandukan siya kay masuko na siya gamay ang kanon. Ini kagabi kasaban ta. Tanawa gigutom na ko. Igaway rin gipas sa akong plato. Wa pa ka na niya hapon gabi day no. Ha? Wa pa ka na niya hapon gabi. Usog man ko kamuti, ning saka ko kay naglayo nagang pamati. Mo na diya. Sadyo ko nakatuog. Ako yung kasabuan, loin kayo kay nguno kung gamay ra kuno gisandok niyan kanon, dali ko niya gutomon. Bangot mas mama. Nagtanaw ko sa kanang Kabuang ginasi po madugay ni atong inahan, matinga na ta. Hindi na mag-isa. Dito tayo mong ibugot-butan niya, man. nagtanaw ko sa ang kwarta ni muna sa tubig kay makakuan ko na sa sa Agosto. Nihala ko na bot. Yan ang katotohanan. Huwag mong i-deny ang katotohanan. Kaya kumain ka ng marami para hindi ka papayat. Morning guys, na-day mo diya guys. Morning. Okay, morning ko na guys. Amahaw kita guys. Sino ginit din na? Okra. Meron guys, ang okra. Ang buwad. Ang pakbit. Uta ni mama, ginamos. May kamatis, may palaya. Bawi-bawi na puta sa utan kay di ta magsige ka ng karne kidas na mga niaging adlaw sige karne. Ani na puta sa utan. Kawan ko karne, ganan ko sinugba. Kaya ka ng mga adobo nga na, paano nakdesan ko. Dali na mo mga people. Buta nga natagsuka ni nga ang ginamos. Mahaw na ta guys. Ang soka na may waga. Dali ka na pwede sige na be. Kalamig. Ay, kalami sa okra. Kadot baka ka ma. Ah, Kami nagilaka. hamuy-hamuyan. Magkuha ito gamay ko yung kaluta. Ang palaya kayo, tawang sige na. Gawin ko ta na. Yung ginamos mo daw magang ginamos mo. Maginom magtambal. Kamong duha ba mga kuan jud? Hay, inong tambal. Kala. Wala naman ka labay. Kanay mo UTI. UTI? Ay, UTI. Sige na lang UTI. Di ba, di na magkao pa ng dito yung antibiotic. Bawal mo dapat pa. Kung na naman kainit ma. Mo gani, ikaligo ko ni rasay sa. Kada buntag ka Nung maligo. alas 5 lagi Alas alas 6 na 5. po. Buntag sa ka maligo. Tag sayo. Guys, mga guys. Aligo ko buntag sa Good inyo. morning sa tanan diya. Mamahaw ta guys. Mga kita. Dagan lagi choices lagi. Pang mayaman ulam bro. Ato ang niluto ni. Yo. Ako nagluto. Kamang ko. Kanira. Yo. Lamig at ang sidan ron. Paborito na tanan nagatan sidan. Mga to guys. Mayroong bulad, mayroong ginamos, mayroong kuan, pinakbit, May lami. Nilamig sidan. mayroong utan. Nagubkob kan bula. Tawag ko ba yun? Ano kay tatmong ipon? Hmm? Yo. Yun daw na niya. Oo, siyang ipan pinangitan. Sudan sa pobre. Hmm? Sudan sa pobre. Dato. Mayaman to. Mga dato mukan baka ganyan eh. Di mo kaon eh. Kadang ni dako yung dato yung kaon. Pero katong ni dato lang. Ah. Pero
Kanang di Wala lang man sila gulay, pero lahi gilang gulay, mga broccoli. Mahalin po. Isang kasi kapag kapobre niya, di ka mukhaon sa utang. Wala klaro. Hindi yung masinda. Nimig palida. Kapag okra mo, kari mo, kay dabong. Kani mo kung guwang-guwang na. Agonggong mo ba? Grabe niya magibalandra agkaha. Agang palaya guys, oh, tuwing gibalandra oy. Hindi ko ito kung mga igagad to. Ring down. Kung ano. At may kalhat dito sa kanita. Kag ukra kay dagan ra ba ni benefits sa lawas ni ukra kag ukra gi. Ikaw niya sa ukrati. Paak niya na murag na kuan ba murag igura na pipi. Nahapi. Makadalang gamay. Ukra, pwede ni ukra basta yung luto ah. Di Sahara. Okay lang na lang. Lagi nang luto, nga may say vitamins, makuhan man. Hindi ah. Mananaw ra. Kag ukra gi. Di ko. Luod. Maluod. Ano? Yung mama, gamay mo dyan yung mama. Ay, kulang pa kanunday sa katapon do. Kulang pa. Nakita mo reklamo na pagka. Nguta nagipunan ba? Ay, thank you Lord sa grasyang nadawat. Mainom na kasi matamba ma. Masud ito. Buntag gabi man to no. Gisipon ko bay. Gilipon ka kay sige kag inom og bugnaw mo na diha. Man nagpamahog mga unggoy. Mga unggoy sa dalagit. Babahan sa Nigiano. Magtahi ang taon ko iti. Mana, bulak-bulak ng mga sabaan guys. At mga sabaan. Ang kanya-kanya na. Manamig pamahaw. Klase namin sumad karon. Eskwela na po, duwad-duwad na po kalsada. Matanda pa. Susunod ko biyahe ng gawas ko. Manabli ko. Kaya nasa sawar sa langit ay. May bulan. Ano kung may bulan? Gago po. Sira ulo din. Bulanan man ka. Ano di ay? Moto nga ra magkaskarsada depende si mood. Inon ko ng bulan nun. Kaya mo drive na ko na kukuhan. Kaway klaro mo. Di man gawa ka ka-drive kay gioperahan ni mong asawa.